Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Pasudlas ako balik, ma. Ay, kapuyan ning tiguang na. Uy, nya gahi kay go. Dugay pasabton. Dili lagi. Gipakatugdan ako sa Daniela. Maulakaw na mo. Biya na mo. Boys! Ma'am! Be. Guruya paingon sa gawas sa gate ang dili pa musugod pagtikang sa ilang mga tiil. Sige na! Ibuo ko. Danny. May karatil na ang ubang mga katabang ay. Ikaw na lang ang pabilin. Unsa man ka? Paguyod yung ka paingon sa gawas? Ma'am. Kamo! Unsa pa ba iyong gipaabot? Dili ba matod ko? Nga guruyan ninyo paingon sa gawas sa gate ang si kinsa man ang dili musugod sa pagtikang sa ilang mga til? Nag-unsa pa ba mo diha nga nagtangaraman mo? Guro yun, good ma'am. Ay kapiste! Bago ba gani ko moingon nga guruyon? Mangutana pag yun! Lagi ma'am. Unya, guro yun na nako. Kausa na lang ka, ha? Maglakot rin pag yung kuha ng mga syunga, oy! Allergic kay kuha na. Maunay ka magka ng pistola ni mong gitaki ni mo ron. Sige na! Buhat ka na! Ma'am. Dali ngon. Ayaw, ma'am. Mamaluoy ka, ma'am. Danny, anak. Kapiste! Saba ba? Ay! Kasaba! Kabiin na, sab! Saba pa yung kayo. Nagsabak-saba ba ka? Dalian na ninyo! Og siguro nga dili na magsaba-saba ng tigwanga! Ma'am. Sarada yung gate! Ay, salamat. Hawa na ang akong daan. Wa na'y sagabal sa akong buhat-buhaton kang Daniela. Yaya! Yaya, don't Ah. leave me! Ha! Uway na imong pagawa sa Teres, Dani. Wa na ang imong hiyaya. No! Yaya! Yaya, don't leave me! Yaya! Yaya! Ginigimihan mo ko ni mo! Ikaw nga kong gisaligan nga mo unong nako karon. Unya bibiya ka usab. Don't leave me. Magawas ko. Ang ginanglang makagawas ko. Apaso na ko sa yaya. Dili ko ni mahimong biyaan. Kung mahimo mo uban ko niya, bisan asa siya paingon. Oh, kinsa ka? Nganong niya kastungod sa putaning ako lawak. Sugo ko pagbantay ni mo, ma'am. Uwa ko magkinahanglag mo bantayin ako, dini. Please, pagi ako. Upahawa na, dini. Pasilaw ako, ma'am. Pero, di na mo ay sugo ni Madam Carmen na mo. Ang iyang mando mo rin mong tumanon. Ug mando niya, nga, siguradoon ko no nga di ka makagawa si mulawak. What? No, dili na mahimo. Tita! Tita Carmen! Hilom na, ma'am. So na siya mulawag pagbalik. No, dili ko. Kilala maapsan ako kung yaya. Pagi ako, please. Pagi ako. Di lagi mahimo, ma'am. Don't touch me! Sobra pagyod sa touch unya ang imong matilawan kung magmagahi kas imong o Daniela. Tita, please. Please, ganun may biya man sila si Yaya. Apasan ako si Yaya, tita. Dili ko ni mahimong biyaan. Saba, oy. Kakabaw na nimo magpabantay pagkagyaya. Ug usa pa.
Unsa pa man unya isweldo nimo sa imong yaya. Ug sa uban pa nimo mga katabang, ngawa naman ang imong daddy. Dili ba? Tita! Busa ay sig inarte diha. Muliho ka na sugod karon kay wa ka na yaya nga masugo. Nagkasabot? Ay, dauroy anang hilak-hilak nimo oy. Wag yun ay katabang nimo day. May pagbatog ka, mulabas pagbalik ng imong naong. Hagar na kay ka oh. Pila ka adlaw ka nang way katug. Apaso na ako si Yaya. Kapiste yun na maghinahinay tag istorya ba? Pasabton ka ba? Unya, dili jud ka magkasabot. Huwaton man noon mo musaka jud maayo akong tingog. Uy! Piste yun, uy! Masa man? Musuod kag balik sa imong kwarto o dili? Tita, please! Ha? Saban? Tita! Da, suod ka lagi. Sige na! Isira ninyo pagbalik ka ng pultahan o kandaduhe. Dili na ko gusto makakita pa ha, nga magpataka og sod gawas ng babayhana din eh. Sabot! Yes, madam. No! No! Ayaw yung isira pultahan! No! Magawas ako na yung ikan din eh! Dili ka niya may maprisohon sa kong kagulingong lawak! Abihi ko! Tita Carmen, please! Tita, magawas ako! Tita! Ay, kapayong dako. Kapiste. Paingon naman unta ko makatagbilaw. Napugwat naman noong ko arong paglagubos bumbong. Ha, normal yun eh. Duka na biya kaayo ko. Kay pila ka adlaw sa gugong. Way klarong pahuway. Tungod sa haya ni Daryl. Kisuwayan yun ining babayhan ng akong pailob da. Karon ka. Tita, please! Tita! Tita, salamat ka niya ka! Please! Oday, ni ako. Nagbitbit ko gunting para nimo. O saan mo kaning kunting? Iputol sa imong buhok o bakas imong dila. Pagpili! Unsa? Unsahan ang naong nimo? Saba kayo! Disturbo kay ka sa akong pagpahuway ta maghaka ka. Unsa man? Sugdan ko na sa pagputol ang imong dila? O kanang imong buhok ngoy akong putlon nga tub-tub kaayo? O isimi upaw ko kaha? Basin og bagay nimo. Gusto ka? Direbe. Ayaw, tita, no, please! Dire! Dili na ako magsama-sama, promise! Dili na! Please, ayaw nagputling ako buhok, please! Lagi ha? Saba-saba pagani ka ug madisturbo ang akong pagpahuway. Makatilaw ka gyud nako. Ina, pahuway na niya. Samtang may higayon ka pas pagpahuway. Daddy! Yan ako sa tungod sa gate nila ni Danny. Nabalakan ako sa uwa niya pagkontak na ako. Makita na akong gikan din sa gawas sa gate na may nagbarong na tao sa suod. Akong sangpiton. Pagsuway be. Mayo! Excuse me, sir. Unsa to? Unsa maga? Sir. Best friend ko ni Daniela, sir. Naa siya? May mo bang makasud? Di! Wadineron sila si Madam Carmen o si Daniela. Mao ba? Ganina ras lang ng lakaw, sir.
Mga unsa ka orasas lang mo balik, sir? Ambot! Wa ko may baw. Sige na, biyan na din eh. Sige, sir. Salamat. Sir, paliw lang kong ingon nga miyaniha yung best friend ha nga si James. Sige Salamat, na, sir. biyan na, biya! Okay, sir. Isuga sa totohanan eh. Nanglakaw rin sila. Basin, may giliyok na tingalis lang mga mainungdanong dokumento ni daddy niya. Hinungdan nga na busy siya. But, Sunday man taron. Pero, ay, manawag na lang kong balik niya niya. Basin pag iyan ang tubagon. Daniela, baby. Please. Kapag ka na kayo nabalakan na kay kunin mo. Dool man ka din eh. Nagkaon na ba ko? Busy akong baba. Ang ramay tuyo mo. May nangita ni Madam Daniela, Madam. Kinsa mo ko no? Best friend mo ko nun niya, Madam. James Pangan. Yan he. Gahit yung katong bataan da. Nya, ang sa may tubag ni mo. Ang imong gisulti mo ay akong gitubag, Madam. Kung may mangita niya din eh, akong giingnan nga milakaw mo. Very good. Naman, may tuyo ka pa? May sulti ka? Lami na, Madam. Alami. Ang kaon ka? Kanang sobra lang ang akong kanon, Madam. Wa ko sobra. Hotdon ko ni kaon lakip ang bukog. Busa pahawa na diha aron dili ta kaapilon sa pagkitkit. Oo, Madam. Disturbo. Kalami gud ining adobo nga gusok sa baboy. O lami lang yung tingali ko muluto. Karon nga naanan nako ang passbook ni Darrell. Nakuha nako siyang safety deposit box. Lakip na ang uban niyang cash. Wala ko'y problema sa kwarta. Makapamalit na ko sa bisan unsay akong gusto. Huwag kining iyang dakong bay. Ibaligya ko kini. Lakip na ang iyang anak. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!